May hapon, usa sa mga rason nganong kanunay tang musimba kay diha sa misa nato mabati giunsa paghatag sa atong Ginoo ang iya mismong kinabuhi tungod ug alang nato. Nga bisan wala siya sala, giako niya tanan, gihalad niya dili butang iya mismong kinabuhi. Aron lang gyud matagaan ta sa hope or paglaom nga human ani tanang kasakit naay resurrection, naay pagkabanhaw. Mga igsuon, mauna ang tinuod nga giving. Kanang masakitan ka sa imong paghatag. Mga igsuon, maunang miingon si Saint Teresa of Calcutta, give and give until it hurts. Mauni ang tinuod nga giving. Mga igsuon, maunang human sa misa makadungog denta, lakaw kamo tapos na ang misa. So kita na pud ang muhatag sa pamaagi sa Dios sa iyang pagpanghatag. Yes, makahimo man ta, bisan pagpila ka milyon. Ang pangutana, nasakitan ba ka, gisayangan ba ka sa imong paghatag sa maong butang? Kay kung wala, then kulang. Kay ang tinuod nga paghatag, kanang kung imo ning ihatag, masakitan ka, sayangan ka. Mga igsuon, unsa kay naa nato nga kung atong ihatag, murag sayang, masakitan ka. Muhatag kong example, pero mauni ang pinaka-list sa tanang examples. Kanang tanawa imong kabinet, daghan kay kagsanina, pero pila ray magamit. Sulay ganig hatag ng mga magamit pa kaayo, pero sayangan gihapon ka, masakitan ka kung imong ihatag. Mauna ang tinuod na giving. Again, mga igsuon, give and give until it hurts.